Ayo. May gabi eh. Oh, di po. Ay. Boss, may gabi na May pa. gawa lagi na. Ya, may gabi ya. Ya. Nalagi mi direk di pagkakapuya layo ang manay kay mga balay. Te, may gabi da te. Gabi na mo nagikan. Gani. Kuan kayo kaning mag ang plano namo ang gudron maghimo mi vlog dire Kuha ba. sila. Ah. Mo dire sa inyo niya. Right. Wala lagi pa rin hapon dito baling gutom kay tinggutom kay dito ang Samay pa rin hapon dito pa kanal pasaglam mi. Alay na sulod. May Sulod ba rin? nagkalapo ko ba kay na slide ko sa. Saan na ba? Kuan eh. Ako ning gamiton para vlog ba? Namay pa rin hapon niya. Oh. Ari ako sa Hindi ibig na niya. pa gigutom kay mi. Apa niya kon? Ana, diri. Diri. Dali na. Kaya mo ta. Na, bitaw. Salamat kayo. Ayaw. Ya, dali ya, sige ya. Apa ya? Ayaw kay narinig niya. Ay, pa rin hapon dia. Na, diri. Oh, sulod ba rin? Sulod. Wala lagi sunod mo kaliro. Sulod to. Sa manito ano ni. Nakagad og pagkaon ni wala panihapon. Uy, Sala. lutoy. Nya ako. Hugas. Kuya Ling. Okay, sa'yo maghugas. Dahil hugasan. Kisay mo hugas. Hugas. O, ikaw hugas. Dapat may bisita Lagi sa ng kubi. daman yun, ta? Ay, wala. Magkukabalo nga mga remo. Sabagay na laman na mo, no? Bay, okay na akong hinalingan, bay. Di mo ko maling bay. Pagunit ako sa kahoy. Asa ba yan na-recruit na eh? Di ka na sa kuan? Bulacan. Bulacan. Tulingi. Buka guys, taga-crossing nangka ko. Ah, crossing sangka. Nya, kumusta man ang imong gilungag da? Sukda ko no. Pizza, wait sa gyud. Lapas. Lalong mang gyud. Pamabuan na to. Okay, daog. Sa ako ng taon sa kong mga bisita. Kumusta na kayo lang di trabaho ro gayari? Uy, naon sana naman yung tulog pa na yung mga tawana? Niluwag na pagod na naroon. No. Tawa na, mga uy. Tawa ba eh? Nilungag din yun, naon sana naman eh. Ano? Morning. Una din. Tulog, wa na na yung mananap ko. Nga day tayo linungag day. Natawa ko na bay, ba't napagod na bay? Ha? Di, tagapan niya po na naroon. Abi? Wala na hilaw. Ay, Pumunag puta lagi. Ay, gipakalitan pamini pinimo. Ano ba na nakadaot na imo nga? Ah. Imbes nga pagsulod na mo dili pakalon man nimo. oh. Ipalawag mo gani mo. Ano na din ako? Di man kay Tarong kanina nakalayo ah. wala man ko na kuan, wala man ko kalong agod ganina. Ha? Iyo tag manok. Manap? Magdakop sa kita po. Nakapoy manok day. Nawala akong katulubon bay. Tara mga tag manok sa basakan. Uy, nanupan rin mga manok sa basakan. Taysa. Murag na may niayo. Oh. Gaminan mo. Buto mo ni ka. Nausa na ako. Mo agad. Buhay pa ka? Uy. Kayo? Nasakit? Dito to ba? Buto mo gid. Nausa na yung diyan. Allah, kinsa man ni sila? Ano day, daday. Wala ko niya. Day, nakabot. Uy, hala. Ano lagi? Uy, gibuhi-buhi ni sila. Parang nagigilitan ni tiyan. Gibuhi-buhi ni. Unsa man mo? Di ba ka tulog? Okay ba? Ba? Palikura. Lapos. Lapos ng kuwara kay gapining mo sa kanila ko no. Palikura nang sa gapining. Tarong. Ato ni Asa dai mo? Sa tuyo din mo. Yan ni dire Brad kay on panyapon. O panyapon? Bugas. Banto kurang galuya mo. Bay, dili man ni sila gutom ning pormaha bay, manghubog man ni bay. Bitaw na mo ra ubog ko ning mga lawasa. Sa ko na may mga nang ba? Andong son. Oh, ubok na. Wala tinuod jud ning gutom bay, kay luya kay bay. Na. Buhi ni sila bay. Buhi ni. Klaro kay Unsa may buhi gi. unsa may imong gitan ang decision? ano? Masa may mga desisyon na kay nakauna man gid mi dire. Ulahi man ni sila unya makaon ni sila kami may galungag dito. Ang mayo ane kay kamo may galungag. Yan sila ulahi man jud sila. Manguha na sila og manok dito sa basakan. Nakura sa kukaon. Sila ipapaw na to Sila manok. may Mo kuha. sa kan. Mo. Luya na gani mi. Manok. Kami pa yung wow. Ay. Para Dili, magkapaw. dili na sa Tesa. Ilan man ta ka buok? Daghan man tao. Upat, tulo. Kaya ramen ninyo nga kapin man mig usa ka buok. Sigog lamang. Sige. Wah, sudah manok. Larga. Dali ra mo gamay kay jugutong na pod. Dito gida ka gito may usa ka. Dapat may kabuok. Abi di ko nilag na hadlok Manila pa. Medyo maipit mong din sila kanya ron ay. A few moments later. Kayas mga manak. Oy, gigutom na ko. Sakit ng umpiyan. Kaunan na ko eh.
Si pangilabot diyan. Kusog Utol ko ayaw. Uy, di anak mga mananap. Oh. Ayaw na. Ayun, anak. Ayaw. Ayaw. Manok sa kagabion. Dagko kay paa oh. Ano siya manok sa kagabion? Nasaan niya nakuha gani? Salad. Asan niya nakuha? Asan niya nakuha ni? Katong iwan basakan. Ayaw malagi mong Saan manok ni? lagi. Basta gutomon dali kami makakuha. Tanawan ninyo na oh. Ala, sige. Manok Ano ito. naman sila? Magkuha mong lamas. Lamas. Ang lamas na itong paliton, patis, Batis. mantika usa ka plat, Mantika. usa ka ahos, usa ka sibuyas, Kahaw sibuyat. kalamay 1/4, Karamay port. magic sarap usa. Magic sarap. Larga. Guys, ko pulok. Ubar man ko. Isulo dito. Kaya magluto ka. Kamo. Kadaghan na oh. Kanawa pati kutsilyo na. Nagibang na. Kamo. Iyara mo ha. Relax ra mo kay magluto ta og sudan. Okay. Dali Pangatulog sa mo diha. Oh. Ring. Sudan. Kangilaw. Yakana ay. Kaliro mo dako. Wala, kaliro. Ay, oh, kamaya kini. Dati gini matuno. Hindi ta kaliro mo dako. Uy. Kat, katsa. Kasi ka na yung hada ng pagpapit. Ang problema. Ha? Isa ni Pag. Wala yun. Dapat kita na rin kompleto di kadaan. Wala ba yung content? Ang ugas ka, kabihin naman. Di sakto ra man ta. Kanra. Wala nang taga prepare. Sunod mo content tag nga ano. Kompleto na tadaan. So, ang pagluto makatilaw ni mga mananap karon no, tira pang daghanan na. Lami gid ang tana. Saan? Tanong ko na. Di mo prepare ko? Sunod rig daghan pa. Oh, wala. Sagot niya. Patakakuan. Kaya tawa na eh. Brad. Kasi layo tong iyang ikuan rin. Init yun. Tawa, manday taong tindahan. Ah. Sa? Madahan. Wala ka kapalit og katong Yun. Ha? Yun, nanti ka ganiyang mag-prepare daan. Gaya ka sa ligro po kung naray tao das tindahan niya. Mula manday tao. Sama na pagluto karon oh. Nagkarnar di kay. Sama man na ron. Di madayo ni nga to ang vlog ani. Pastila no. Wala na laing kapalitan di nga tindahan ba no. Na niya. Layo man. Napila siguro ka minutes sa tuang lakawon. Siguro. Layo ba? Abot kayo ito mga 10 minutes siguro. Gago ra kita dire. Ano yung dire? Wala ka preparar po ning atong kauban dire. Imbes na dapat ready na na siya. Ako jaga ready. Saan? Bawaan ko, may pewo ko niya ani dire. Mas napuyog ko. Ako kay naman klase pa man day ka ugma no. Sa mga birthday pa dyan ron. Di pa dyan ako pa niyon. Ay may pay dito na tas birthday na nga on day kay na. Nakahapit mo dito sa birthday kay na bay? Wala. Yang saon na to. Sig na kay bulad ya. Bulad na lang. Bulat? Mukha na lang bulat. Bulat mo. Asa maron kaya? I-hire lang ako. Manok naman tatong gay nagisgutan na to na abot mas bulad na. Ay tagiring, bulad pa ba? Ay bulat diyan. Manay Dito. Kanang bungutan naman kag bulad dapat. Ay, ang bulad diri. Oh, tugdan na to kay. Suba naman. Pero time pasar man. I-hire ra kita suba. Okay. Ay sugba ay tapulan. Tagan kay na tong gaamang gino, wala tanong. Sao man ni? Labay na lamang. Lamas na. Buging na. Kay kitong gakuha na. Loy sa kayo. Labay. Ini hire lang kayo. Mapasok pa. Tapoy na ba ko? Mga prepare. Dali ang bulad kay mga una. Unsa. Gutom kayo. Ay, mo si. Ada. Lima no. Kuya ay. Ana gini. Kami mo. Ang magsi. Ay, ito. Ano mga tawa na ako. Gutom na ko ganihar po. Dalian na ninyo diha kay maniha punta. Unsa ko na magdali. Sa Ay na sig reklamo diha dili man po na sala nimo sala man na niya oh. Isa na gid ay sunod na lang.
Handa na kita sunod. Sunod gani, pagbisitahan mo, magpreparar mo. Sa alam po ng bisita, kami pa yung mga andam. Hindi po na madyo. Tagbalay ka Lagi kayo init kayo, mapasok ta. Dagan kayo ng atawang di. Di ako yung sugba din natin. Oh, sige. Ya. Lo atong atong. Ay, diyan na sunda. Sige, tag plato diya. Tabang mo kaon diya, oh. Una, kuan ba? Una sa nimo ba? For example, ikaw na misita sa amo, dapat kami jud mo preparar para sa imo, ha? Niya, karon kay wala man kaka-preparar para sa amo nga kami na misita dire. Bati kaayo nga kami. Liw kong gawat yan eh. Anak tayo. Ato na nang katawa-katawa itong problema tayo. Mayroon ng mga pobre tayo. Ano ba? Dapat bali mo mga. Balik mo? Tuan. Ikaw naman. Oh, ciao. Pwede. Next time mag-prepare ka. Tulaan. Ano dong? Bulad ramay na luto dong. Ano tubig dali? Ano yung ka? Buhaw man. Ako ra. Actually guys, naaray ingredients diri. Ako ra to sila nga ipakitaan nila nga medyo nasuko ko para i-surprise na ko nila. Nga nakaluto ra ko diri og kape. Para sa among panayapon karon. Tanawa. Ayan na. Simi na hubas-hubas na ang sabaw. Atong tilawan. Ay mga palangga, good evening. Damiaw. Tamasapa. Ato sila ni sabaw. Hauna na to ni. Usa may to sugla na ni. It's a prank! Uy! Pasila na nga. Ano man dyan eh. Naluto! Oy! Wait lang, kita-kita dito. Dali ha? Ha? Naunsa? Namay kayo na? Mau din yung atukang sundaron ng gabi. Inoon? Yun. Mga palangga, tanawa. Kuha mo. Tagay si Auntie Una, oy! Ano dyan, Santi? Siyempre, ilawin ang ato ang adobong karabote. Naluto na ti ay. Muti. Of course. May Condition ka naman naman. Daghan mo diha. Ayun, ito na, Auntie. Dagay na. Dira sa tora ni. Okay. Bira, gumay. Oy! Bira. Mga palangga, Paano siyempre, luto di? salamat Ay, kayo aray, sa tinid, abi. Brasya, no? And of Nabi course, diha. thank you guys sa itong mga kahubanan dire. Hala, bahog. Gol naman dyan. Ang paliro pa. Tamang kaya lang guys. Di ba, enjoy ba? Challenge ah. Dahil umiagaw. Kaya mo. Ay, wala pa. Di pang gutom na nagmahida. Nanong nga ito nga talaga. Tama mo padra. Kami ang lagi ni boss. Siyempre, gikan sa Japan. Pwede na! Natangtang lang ko dito kaya akong gitilaan ng luwag. Baik, ka? Di pati ba no? Bukan nang kapatol jayahan. Ang dami kasi damdamin na wala sa buto. Hindi bisita diri lutuan naman siya na makabasatan. Bye na siya. Hello mga palangga. So thankful kayo mi sa amo nga panihapon di ay. And successful ang among gihimo. I-prank ra namo tamo guys. Nagtuo day magbulad gid din sa Sudan. Smile sa. Yeah. Pakita sila sa Sudan. Lamig kayo? Unsa imong gibati? Feeling joy. Ikaw. Okay kayo, lame kayo. Iya. Napay bilin, daghan pang bilin. Ikaw dong, unsa imong feelings de dong? Wala ra. Daw kasi imong rank.
Daw. Ikaw di Brad. Ako gibati ko kaloya nga nabusog ko. Iya, asa ko na ba? Pakita data. Katong. Asa ay wala na. Kumusta man mo diya mga palangga? Unsa inyong feelings nga simi na prank mo diya? Sa piling? Ah, Okay ra. piling na ko Brad. Pwede na ma-testa guys. Iya. Piling na ko. Ikaw gaw. Okay, ikaw. Unsa imong gibati? Hello. Ada kayong feelings. So, successful gyud ang among game mo nga panihapon din no sa balay ni Brad Richards. Thank you kayo, especially ni Ante oh. Te. Okay guys, Ikaw, busog kay ko guys. mo din siya among bagong hire. Ay, Gikan ni siya sa asa ka gikan nga ni? data nga pro. Taga Purok Nangka, Crossing. Maoy. Crossing ba? Sipatos mananap. Sipat kayo, gisi daw. Aper sa.